9 anyos nga batang lalaki ang gitabang sa masakop sa Talisay City. Emergency Response Team human malumos ganyan buntag sa Mananga River habig sa Barangay Dumlog. Adunay live report sa Femari Dumabok. Fem. Yes, Lan, matod sa Pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office nga maong lugar diin nalumos ang bata, gidiligid unta nga kaliguanan, ilabi na nga nagpadayon pa ang pagriprap sa maong lugar. Nadawat sa mga kawani sa Emergency Response Team ang alarma alas 10:44 ganihang buntag ug naalarmahan alas 10:46. Daling gidala kini sa Tambalanan. Mato di Alvin Santillana, Pangulo sa Disaster Team, nga naligo ang bata nga si Tristan Jade Andos. Kuyog ang mga higala niini. Ang sapa ang linaw man, apan usa sa gridahan nila nga posibleng nagabak-ambak ang bata sa sapa. Pagkagto sa ato ang team karon sa ambulance crew na to, gi-rapid extricate nila ilang gi-koan, ilahang gi-chest compression karon kay nag-00 nya nag-GCS3. So mato gitawgan nato ang Cebu South Medical Center para maandam po nila dito. Usa kini sa painumdum sa disaster team sa mga ginikanan nga bisan kun makita nga linaw ang kasapaan, di gihapon ang ayang mo kumpiyansa. Ug nga gidid-an na usab sila sa pagligo sa maong sapa. Ilabi na ning panahon nga kalit-kalit ang pag-uwan ug posibleng mahitabo ang kalit nga pagbaha. Samtang lakip na sa gipahimangnuan ng mga mananagat sa di una paglawig, ilabi na nga kusog ang pagbawod ug di linaw ang kadagatan tungod sa hangin nga bagat. Ing pahimangno sa mga dinha gapuyo daplin sa sapa nga dili taw na tiaw-tiaw ng inyong gipuy-an dinha, peligro na siya dinha unya, especially na ana siya igong gilawmon, so di gina siya angay nga kaliguan. O automatic na may dinha sa bantay dagat ug atong Coast Guard mobantay na sila. So silang atong bantay dagat and the Coast Guard are working closely with the Coast Guard po dito sa Cebu Station nga maon na siya ang atoang muhatag og gale warning. No? Gahapon sa hapon lang ang mga floating cottages sa usa ka pribadong beach resort sa Barangay Poblasyon ang gipadpad o ganaanan sa baybayon sa Barangay Kansuhong. Ang laing duha ka mga floating cottages giano usab paingon sa kadagatan sa Barangay Tangke. Ang mga barangay opisyal sa coastal areas, ilabi na sa Barangay Poblasyon, ang nagdili na usab sa mga mangliguay og dagat. Pertigyon dako nya labi na nga kining gabi dagko man sad ang dako ang dagat taob kayo nya mo na nagpasidaan gyud sa mga tao naghimo na mga ko sa inis kita ka no swimming kay naa mo gyud maligo nga di taga ato ba di taga syudad mo ari dire nagtuo tingil lang makaya ng bawod. Kini mga signages ang gipamutang sa baybayon. Lan aduna sa mga barangay tanod nga nagbantay sa kabaybayunan diha sa poblasyon aron pagbuyag sa mga magbagayog ulo nga maligo gyud ug motabok sa kadagatan bisan ning bati nga panahon. Samtang lan sa labing ulahi nga kalambuan gitug-an ni gibutyag ni Santillana nga namatay gyud ang maong 9 anyos nga batang lalaki nga nalumos diha sa kasapaan sa Barangay Dumlog. Nasuta nga alas 9:45 pa kani ganihang buntag nga nalumos ug nawala ug napalgan alas 10:30 na sa buntag ug diha pa usab sila ni report ngadto sa Talisay City Disaster. Lan. Daghang salamat, Femari Dumabok.